RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala din. Imong nanay. Laylay sosa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda. Bakal papay. Ili tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Alduin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Kita ko niya, do. Kaila ko niya. Kaila ko, ha, Usting. Natural nga magkaila ka ni Usting kay dumad ka nga taga dinhi, ninindapita. Ikuptan ni mo nga akong abaga. Berto, buhi ko. Taku. Buhi ko, Berto. Dugo. Kita ko. Nadugo lalaki. Saka inyo. Sa? Kita ko. Kita ko. Sa katungingon mo? Usba ang giingon mo, Berto. Kinsay mo nakita? Kita ko. Ako ito lalaki. Kita ka? May nakita ka niya itong gabi una, mao ba? Mabay buti mo ipasabot? Mao pa? Kung mao, kinsa ang mga tao nga imong nakita nga misa ka sa among
Sa mua, di atong gabi na. Sulti ko. Kinsa? Kinsa? Agay, sakit ako kamutoy. Buhi ko, sakit man na buhat ako. Matud pa nimo nakaila ka sa mga lalaki nga bisag ka di atong gabi na. Kinsa, Berto? Maluoy ka. Agay. Sulti ko. Agay. Aron makamot ni Mila ang hustisya alag niya. Agay. Sakit mo ko niya. Kita ko. Berto! Kita ko. Berto! Balik dari! Berto! Ayaw na pagbiya! Berto! Gusto ka siya bidagan. Suot niya sa kakahuyan sa unahan. Minasayran ito siya. May nakita si Berto niya itong kapiola. Ug kana ang gusto na kumasayran og sutaon. Kanaog na. What? Dili ba lang ni mo ablihan ang pultahan? Be a gentleman. Ay, fine. Kanaog na. Thanks. Kining, kami nyo rito, ablihan sa minimo. Napungkol ka na, Noy? Dili na ka magkamawang maabli? Abi ba na kung napasok ka lang? Napungkol ka na sa diay? Unswa. Kini siya, o di man ka kumidyahan, oy. Kahapdos yun sa pasok sa buko-buko na ko. Gawas na, senyora. Aga ka ko, stupido. Parihas man itang may pasok nyo rano. Ako pa day agak din mo. Og si Kinsa pa man di ay. Dili ba nga ikaw man ang katabang? Koreksyon, nyora. Di ko katabang. Driver ko. Katabang ko gihapon ikaw din sa mansyon, stupido. Lahi ramang god. Sige, dali na. Ako na, Raplin. Agoy. Ang akong pasok sa buko-buko mo na igo pagwakli ni mo, senyorito. Oy, ang hapdos, oy. Kaon, Lola. Kupot sa akong kamot. Thank you, Apo. Agay. Kabog at bas akong abaga. Unsa ka man, Sing. Maghinanao ka lang diha. Isira na ka napultahan sa sakinan. Nagbarog ka pa man diha. Dili day manaog itong babae nga imuhang tupad sa paglingkod sa backset, senyora? Unsay babae? Kadago! Wala? Ina magado? Wa ko'y tupad nga naglingkod ka ganiha nga babae. Kay kami lang si Usting ang diha sa backset. Si Adele tingali ang bote mo ipasabot nga babae. Dili. Kakadang uyab ni Senyor ito Stanley ba ang bote mo ipasabot, senyora? Nga siya may labing unang may kanaog. O di masab siya magalingkod sa front set, dili ba? Katong babae ba nga diya si mga kilid. May bote ko ipasabot. Katong nakaputi gana. Uy, abi na kung nagadalaga di ka og nurse nga magbantay ni mo. Hay naman di ka to siya. Nawala naman lagi. Wala man kung magkabantay may kanaog. Unsa? Nabuang ka na ba, Masing? Wala na buang na hinuan. Tinuod ba ko na akong gisunte? May reklamo mang gani ka nga bukat gimo ka baga? Laisi kayo dile nga iya mang gipugan. O abi maguna ko to siya kadang buot mo lalay ni mo ba kay mipuguman. Pero mibuhi ra man sa dayon o mibalik sa paglingkod. Nabuang ka na gyud, Masing. Na ako nabuang. Wa milaing gikauban. Hunahuna mo lang kadto. Iho, dali na. Iyato na ko sa akong lawak. Og Masing mahimo ba? Isira na ko nung kanampultan sa sakinan, og sunod na mo sa akong lawak.
Ha? Oo, senyora. Ay, basta na doy. Yaman yung kung nakita nga babae, God. Nagasigirin siya og duko kaganina, suka sa pag-abot. Ingon man sa pagkanaog ninyo, Usteng. May nakita yung ka? Oh. Sigurado ka, Masing? Ay, nayabag ka naman diha, Usteng, oy. Ano dili ba ko magkasiguro nga makita naman mong mga sakay diha sa sulod sa sakyanan? Nakakita lagi ko? Kita yun ko. Oh. Pero ang pagkutana, anong kalito siyang nawala? Wala man siya kung makikita niya may gawa sa kinanteng. Hay, makadi siya katupaingon. Pero ako may pangutanon nga ikaw may nakakita. Ay, kung ina nga hasa ka, wala ka makakita, teng. Wow, uy! Hala, kung mao ka na. Hala, siya alam na ka ko nakita. Ay, kung ina nga. Ay, kung ina nga nagbaong ka mag-abat gikan sa ospital, teng. Unsa? Mahala na ka niya, Singgoy. Wala, uy, ang hanggaw! Kakusura midagan, paingon sa iyahang lawak sa luyo ni mansyon? Ang gawin ni itong ustinga, talawan ka ayo. Wala bang gani ako mahadlok ka, ako'y nakakita. Unya sila, wala. Ito uno. Ngano dito nga nakakita ba ko ato babayana, oy? Wala pa man din ako masirang gihapon ni Pultan sa sakyanan, oy. Nagsige pa man din gihapon ko kupot ni na. Ay, pasundon na ba na ko ni Senyora si Aglawak? Ay, pabasahion na sa kuadron. Hasula, Senyora, oy. Dugag yun ni siya sa akong mga buluhaton din sa mansyon, oy. Kadiyot lang. Dili ta mong biyaan si Lola nga Sierra. And why not? Lola, can we go to our room na? Anyway, napahilaw na ka naman namon ni Stanley din eh. Can we leave na? It's okay, right? Diba? So let's go to Stanley. Uy, hey! Adel! Ayaw ko guyra! Dili ta mong biyaan din si Lola. Tingalig may kinahanglan pa siya. Okay raw, Apo. Muanin na to karon si Masing. Sige, padayon lang mo. Let's go! Litsi kini si Masing. Gihing nang sunod na mo dinidayon sa akong lawak. Huwag yun mo sunod. Hanimal babayana. Karon ka lang na ako inig-anhin mo. Kabugnaw sa hangin nga mihuros. Pasado 2:00 pa man unta sa hapon. Og init kaayo sa gawas. Ang animal ay siya na karon si Masing. Karon ka lang yun ako. Sod! Wa ka magkabati. Matod ko! Sod! Nabuang ka na ba, Masing? Wa ka makabati sa akong giingon. Dayon na! Kakusuban ni mong nakable? O sabay na hitabo ni mo, Masing? Kalit ni mong hiable ang pultahan. Unya karon imo na sang gibundak. Stupida! Wa kay batasan. Nalimot ka? Ngania ka sa akong mansyon? Sabay na hitabo ni mo, ha? Hoy! Tingog! Saman, naamang ka na. Naamang ka na o nasuko ka nga gipaapas ko ikaw din eh.
Unsa ka lang imong gibuhat? Gibutang niya ang tray sa kilid nga lamisita. O gikuha niya ang usa ka tasa nga nag-aso pa sa kainit ang sud. Wa ko moingon nimo nga mga piko, kay gusto kong matug, Masing. Nalimot ka bang matud ko? Dili na ko mga pe, ha? Gatas na ang akong gusto, Masing. Gisaka niya ang tasa. Saan mo ka na? Nganong ipatungod mo ka ng tasa sa akong uhan? Masing! Masing! Masing, usay mo buhaton! Kay galaan, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni John Caracapuhanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulagan